Tabi lang mga kapuso sanglit sensitibo ang musunod nga balita. Unom ka individual gikan sa managlahing grupo sa Maramog, Bukidnon ang angol human nagrambol ug nagdinunggabay human nagkabikil sulod sa usa ka imnanan. Ani ang report ni Cyril Chavez. Sa viral video nga nagkatag sa social media, kita ang usa ka lalaki nga giduslak-duslak sa laing lalaki. Wala madugay, nawadan og balanse ang duha ug nangatumba. Kalitsab bigawas ang laing lalaki. Dayon duslak ngadto sa lalaking nanunggab. Dagang higayon pa nadunggaban namong lalaki kung asa nabuwag lang yang adunay babae nga nagpatunga kanila. Paglabay sa pipila ka segundo, makita ang usa ka lalaking natumba kilid sa dalan nga gitabang sa laing individual. Una matapos ang video, nakita pa ang usa ka lalaki nga adunay dalang kutsilyo na daw gamaoy ug namuak pa og botelya. Ang krimen nahitabo sa katindahan sa Purok 1, South Poblacion, Maramag, Bukidnon, pasado alas 11 sa gabi adlong Domingo. Maton sa kapulisan sa Maramag nga unom ka individual ang samdan human nagrambol nga misangko sa dinunggabay sa duha ka grupo. Kaning grupo nagkalalisay ni sila, so dito na nagsugod na nagnilabayay og bato, botilya, and then dito na nagsugod na nagdinunggabay. Actually hubog ni sila tanan. Daling gidala sa ospital ang unom nga nasamdan. Duha ni ine ang nakagawas na sa ospital samtang nagpabilin pa ang upat nga padayong giobserbahan tungod sa grabing sama dinunggaban. Padayon ang investigasyon sa PNP sa tinubdan sa hitabo. And we are identifying kinsa gyud ang mga biktima o kinsa gyud ang nagasugod og mga suspect aning panghitabua. So nag-refer pud ta sa Fiscal's Office with regard to the determination ani nga mga suspect ug ato ang victim ani sir. Ginasuwayan pa sa GMA Regional TV nga makuha ang pahayag sa mga nasamdang biktima. As to the part sa PNP sir, we are intensifying our oplan sita, especially sa mga imnanan nga at pang-confiscate din nato ni mga butang, especially ni mga hinagiban o mga firearms if ever naa. Cyril Chavez, One Mindanao.